Overlooking kayo dari Overlooking kayo. Sa demi ni Agi sa langob niya. Ang iyang kuan, ang atong makita dari kay kani siya. Overlooking kayo. Kita ang dagat. Kita ang dagat. Ang kabukiran. Ay dari sa kuan Hindang Cave. Good kaayo tanawon. Naibasakan dito, naibalay kayo. Akong anak ka maldita sige nagreklamo. Ganahan mo suro niya magsigig reklamo. Ay cave, tabi-tabi po. Ano siya ang Pandaya Cave. Daga na siya cave, no? Lain-lain o pangalan nilang cave. Suka na na hindi suka na. May CR yun? Ay, iba mong suka doon. Ang pangdoon. Sarang sa pangwit. Ano dire? Ano ang last kuan. Last part. Last part na ni siya nga cave. So, mga naog na mi. Mga naog overlooking. Yung pandaya kita ni kay. Kalo naman. Ay, sumpay di. Usa ka? Sumpay di. Ano na yung pangayog kalo? Nakakuha na ni Dre. Asa man? Kanta po dito. Agi na mi sa cave. Dali, musulod ta diri. Go. So, doon. Magi mi. Sunod, sige. Okay. Last ko. Hinay kay mas slide. Mga naog na mi. Kaya human naman mi dito sa last cave naman to sa mga naog na mi. So, maulat to mga guys. Thank you for watching.